Mayong adlaw mga kaigsuonan, labi na dinhi sa atong lungsod sa Placer o ginautunta nga kamong tanan anaa sa maayong kalawasan o inyong pahinungdan o pahinungdan natong tanan ang pulong unta sa Ginoo aron kita mahatagan o panalangin o kalambuan dili lamang sa atong pinansyal o material nga kinahanglanon sa atong kinabuhi, kung dili mo manusab ang panginabuhi nato samtang niya kita sa kalibutan, ilabi na ang kinahanglanon sa atong kalag sa umaabot nga panahon kay kita temporary lang dinhi ning kalibutan busa daghan gayud ang adunay mga problema mahitungod sa ilang panginabuhi, ilabi na sa matag usa ka pamilya. Busa mga igsuon, aduna ako ipahamtang kaninyo mahitungod kini sa mga tawo nga problemado sila sa ilang mga kalihukan, ilabi na nga sila daghang kaayog mga bisyo. Busa nadaot ang ilang panghuna-huna, nadaot ang ilang adunay mga broken family o adunay depression, walay peace of mind. Busa panahon na aron atong pagatun-an ang pulong ni Hesukristo. Busa magtuon kamo kang Kristo. Naglisod ba kamo sa pagtangtang sa inyong pagkasugarol, pagkapalahubog, drug addiction o uban pang mga bisyo? Panahon na mga igsuon o mga higala sa pagbag-o. Gihigugma kamo sa Dios nga ang tanang katawhan nga ana pa diha sa kalisdanan, sa bisyo, sa pagkasugarol, pagkaparahubog, drug addiction o uban pang mga kahimtang nga ana sila sa kasakit. Andam ang Ginoo sa pagdawat ni ining mga tawhana kay ang higugma sa Ginoo kadtuman ang mga tawo nga nanginahanglan sa iyang pagtagad nga adunay mga problema sa ilang kaugalingon. Busa nagaingon ang atong Ginoong Hesukristo sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30. Umari kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo kaninyo o magtuon kamo kanako. Kay ako maaghop og mapainobsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamong pahulay sa inyong kalag. Kay ang akong yugo masayon og magaan ang akong luwan. Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30. Buti pasabot niini mga kaigsuonan, panahon na nga kamo magadawat sa pagtulunan sa pulong ni Hesukristo pinagi sa atong Bible study. Kung kamo nang hinanglan o Bible study, punta ka lang ninyo kining inyong kabos nga magwawali sa Ebanghelyo dinhi sa Placer, Pastor Absalon Rabadon Jr., ang inyong kauban sa pangaliya nga unta ang Ginoo magauban kanato kanunay aron kita mahilayo sa
mga aksidente o mga kadautan. Busa, kunta ka lamang kining inyong uyamot nga magwawali sa Ebanghelyo, Pastor Absalon Rabadon Jr. God bless us all. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen.